Mga bar exam takers sa Dakbayan Sugbo, gitagbo sila mga kabanay, higala, schoolmates ug bisan mga kauban sa trabaho ato sa pagtapos ilahang pasulit. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Napuno sa mga taong ibabaw nga bahin sa Skywalk at bang sa UC Banilad Campus. Kasagaran kanila ado nagibitbit o giwarawara nga mga balloons. May pa flowers pa ug ganapagani nagdala og cake. Ang uban ana ay tarpaulin. Kung adunay makita nga mugawas gikan sa eskwelahan ug busa ka sa pikas nga bahin sa Skywalk, madungog ang syagit sa mga pahalipay. Gani, bisan dili nila kaila ilang tagdunog i-congratulate. Sama lang niining grupo sa mga tinunan sa usa ka universidad nga nag-take sa law. Lakip sa nitagbo sa bar takers kini mga kawani sa Department of Interior and Local Government sa rehiyon nga gipanguluhan ni Director Leocadio Trivela. Aside from support, no? Aside from support, ano siya? It's a para bang it's a family ba? Just like them na para mo yung hinihintay mo yung member of your na nag-take ng bar na member ng family. So ganun kami, ganun ang aming feeling. Importante ganit, it's actually giving them moral support, and of course it is our philosophy in the University of the Visayas to really send off our love, no, to show to the masses that we actually imbibe the spirit of leadership and service. Dunay mga magigagaw nga ni surpresa sa ilang kabanay dalang bouquet of flowers. Samtang nilarga gyud kining magtiayon gikan sa Southern Leyte aron pagpakita og suporta sa ilang pagumangkon nga ni-take og bar sa ikaduhang higayon. Gabi sa barko. Kaya para mula support sa pagumangkon si Janice Dahaw. Sa mali first, second, Second. Kasi mo niya siya, first ka rin abogado sa inyong family. Oh. First nga lawyer sa among family. Congratulate na sad niya for bravery kanang sa pag-brave niya nga kanang pag-take kanina bar. Hindi ba siya Then, dali. Siya po ang kung first na attorney sa mga If ever sa family, if ever nakapasar siya. Kining nag-62 anyos karong adlaw, gitagbo og pungpong sa mga buwak, mainit nga gakos ug cake. Si Dr. Corazon Frijoles, nangulo kaniadto na sa usa ka departamento sa usa ka universidad, apan bisan siyang pangidaron ni angkon nga pangandoy gyud niya nga mahimong abogada. Graduate ko 2019, nga wala ko nakatake atong kuan 2021, so karon ko ni-take. Kaya nabi ito udep. Samtang kining inahan nga gitagbo gyud siyang anak ni angkon nga naglisod gyud siya sa exam, apan malaumon gihapon nga magmalampuson siya. Pertelisura, mama, sen, grabe gyud. Lisod kayo. Yes, ma'am. Prayers. Muabot sa 1,672 ang mga bar takers dinhi sa Sugbo ning tuiga. Di ng exam gipahigayon sa duha ka universidad. Mato di Police Brigadier General Roderick Augustus Alba nga way natala nga crime-related sa examination kung nagmalinawon sa kritibukan ang pagpahigayon sa bar exam 2022 sa Sugbo. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.